Okay, let me share. Let me share first. Let me share. I'm thinking of you in my sleepless solitude tonight. If it's wrong to love you. Naalagi siya yung ani. Then my heart just let me share. Won't let me be right, 'cause I'm drowning in you, and I won't pull through without you by my side. If I are to have just one more night with you, I'd risk my life to feel your body next to mine, 'cause I can't go living in the memory of our song. Dahil lang, cousin. Baby, can you feel me? Imagining I'm looking in your eyes, I can see you clearly, vividly emblazoned in my mind, and yet you're so far, like a distant star I'm wishing on tonight. I give my all to have I'm all alone. There's no one here beside me. My problems are all gone. There's no one to deride me. Donkey! Oh, where'd you get that boulder? Oh, that is a nice boulder. Ngano? Murag horror man gabi ni mo dirani siya. Mura nag-horror oy. Baby, can you feel me? Although we've come to the end of the road, still I can't let go. Switch to Dili Ni Advice. Alright. I'm here. Okay. Mura lagi nagbuang. Wala lang. Nagduwa-duwa ra mi sa among background. Okay, let's put the effects back to normal. Let's remove the effects. Remove the effects. What do I do? How do you remove that? Di na dito ma-remove ba? Ingani na Yes, hello. We have lovely faces. Lovely faces. Yes, we do. Yes, we do. Mm-hmm. Hello sa atong early bird nga si Nichelle. Nakoy kanta para saya. Asa man? Nichelle, my bell. Di ano kutob? No, sing dong, ben, do, ren, bo, no, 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 no. I love you, I love you, I love you. Muna to, dito ako kutob. Di ko ka-memorize gyud. Para memorize na ito na sunod. Alright, let's go to our episode. Sige na, magsugod na ta. Yes, hello. Kada lang be sound check. Okay. Yes, thank you. Wala, gwapa daw tayo. Ngun si Nichelle, wala ka, oy. Gwapa sad ka. Salamat. You're also beautiful. We're all beautiful on this beautiful day. The beauty is in the eyes of the beholder. And that's the true. beauty is That's in my true. face. Kaya nga nun, ako yung mga friend na gwapa kayo niya, ilang mga bana kay questionable. I-question. Na-question ako. Pero, ba? Oo.
Pero na po yung makaingon, gwapo daw akong banan, yung ano, sa ako daw na end up. Ay, kulay ba na nila? Pero naana sa ang beauty nako, naa sa eye ni Nathaniel Blanc. Oh, bitaw. Oo. It's in my eye too. What? I also think you're beautiful. I also think my sister's beautiful. I think you're beautiful. Ang sanang kanta ni Christina Aguilera? I am beautiful, no matter what they say. Sige na. Go. Sugod na gani. Wala pa gani. Nagsugod na tagyaw-yaw. Ano no? Mm-hmm. You're listening to Dili Ni You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode of Dili Ni Advice. And thank you sa atong mga donors. Si Ter, si Yayu, and si Carmien. Thank you so much to our lovely donors and also to our supporters. And listeners. Listeners. Thank you. And watchers. Sa mga atangers. Opo. Thank you. Paki-share doon nga episode karon dayon. Malay ni mo na ade ka ng lonely na tao, feeling niya wala siya kalingaw niya. Ay, naade nga podcast. So magsugod na sila paminaw. Oo. Shout out sa kang Carla blank. Unsa daw? Never a question. Oh, never a question. Idol man gud na si Sherry Nables. Never a question. Dapat mo garalgal gamay. Never a question. Ay, okay. Ganahan man gud mi Sherry Nables. We love Sherry Nables in this neighborhood. Oo, ganahan mi anak niya. Maguluhan na tabi. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Kanye West, aka Ye, napoy pasabog sa iyang bag-ong kanta nga Cousin. J.K. Rowling, ang minsulat sa Harry Potter books, gibash na sa mga netizens. Hala, dagan kaayog mga fans ba na si J.K. Rowling and now maybe depleted her fans. Oh my God. Usher. Si Usher ba? Di mo gawa sa portahan, hanto dili siya serbisyuhan sa doorman. Ay, mao ba? Mao jud. Habibi o giyahang bibi na mo'y boy sa sikihor. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Mao ba? Di ay ba? Si Kanye West mga higala. Ano unsa day na siya? Kailan mong Kanye West sample? Ako. She take my money. Ay, mo na siya? Ay, Gold Digger. Si Jamie Foxx, sino una nagkanta sa chorus. Pero, I ain't saying she a gold digger. But she ain't messing with the broke. No, broke. Broke N. Sample ni mo. Ako aman to. Mangilog ka. Okay, sige. Mo ang sample ni Kanye. Ni Ye. That don't kill me. Cause I'm gonna make you stronger. Daft Punk hinuuna nga sample. Pero si Kanye, gihapon na. Unsa pa to isa? Ay, kanina lang siya mismo ang nagkanta. Let's have a toast for the douchebags. Let's have a toast for the assholes. Let's have a toast for the scumbags. Every one of them that I know. Palakpakin mo sarili katong pinakamingaw nga palakpak. Ay, katong pinakamingaw nga palakpak. Okay, very good. Luyag palakpak. Luyag palakpak. Anyway, noon sa day si Kanye. Noon sa day na siya. Ambot unsa ni siya na something wrong. Kuan na gyud siya, he's spiraling down And I am entertained. Yeah, pero dili medyo lain kay sensitive content ang iyang mga tweets karon. Kani hinuon ang sensitive ni, pero si 50 Cent lang gyud ang makapalipay sa ako in the middle of all these. Pero sige, let's talk about it. Na tweet
si Kanye recently. Si Ye. Di ko maanad nga matawag sa iya Ye. Kay Kanye naman guna siya sa una pang panahon sa bata pa ta. Naanad mo. Pero gusto man siya matawag og yay. Sige, yay. Yeah. Anya. Si Ye, ana siya sa Twitter. Ana siya, ay sa X di ay. Kay X naman di ay. Oo, ganun. Ana si Ye nga. This song is called, naadi siya bagong song. Na siya bagong song. Na siya bagong song. Ang title, Cousin. Oo. Ano siya, this song is called Cousin. About my cousin that's locked in jail for life for killing a pregnant lady a few years. After I told him we wouldn't look at dirty magazines together anymore. Perhaps in my self-centered mess, I felt it was my fault that I showed him those dirty magazines when he was 6 and then we acted out what we saw. My dad had Playboy magazines, but the magazines I found in the top of my mom's closet were different. My name is Ye, and I sucked my cousin's lagay till I was 14. Tweet sent. Mo na ihang tweet. Kuya, End quote. Oh, okay. Mo na ihang tweet, guys. So, basically, I don't know if he's promoting his song. He is promoting his song. That is what he's doing, but he's doing it wrong. He's doing it wrong. He's making a confession. Or is it really wrong? He's like self-reflecting at this moment, and then finally he's reaching down deep the roots of his problems. What do you think? Sabagay, yeah. We're psychologists. You're making a point. We're certified licensed amateur psychologists. What do you think? Kay niangkon siya nga uning kaon do siya sa lagay sa iyahang pinsan, sa iyang igagaw, sa bata pa sila. Gi-open na gyud niya ang iyang closet full of skeletons. Very full of skeletons. And now he's sige, sabagay, it's his art, diba? He can express however he wants. I don't know if this is like libong siya nga situation kay bata pa siya ug bata pud iyang victim. So I don't know how to describe this kind of situation. At first, abi nako siya ang victim. Siya ang predator. Siya ang predator in this case. But to use the word predator is kind of alanganin ko mo gamit because he's also a child. Imagine. He didn't know any better back then. Oh, imagine like 14 murag edad ra sa akong anak nga wa pa jud buot hangtod karon. I don't know. Pag ko'y buot sa una 14 ko, I don't know. Oh, so dili kay ambot naglibog ko sa sitwasyon pero so ning gawas na gyud ang ihang real self. I think he's doing a reflection through producing these songs kaning cousin, na pagbulag nila ni Bianca, bulag nila ni Kim. He's spiraling down and then he's trying to dig deep and search for the causes nga nung naingani ni siya sa iyang kinabuhi karon. You know, no matter how rich you are, naajud kay problema, no? Naajud kay mga deep-seated problems. Oo. So, okay lang tayo. Is he, di ba, ginaisip na ko ba, is he really doing it wrong? Kaya naingon kung he's doing it wrong, na how he's promoting his new song. But, I'm backtracking. Is he actually doing it wrong, though? Napay layer isa ani. O, napa. Ato lang gidismiss ba? Nakapatay ba yung pinsan? Ay, oh no! Ala, sorry kayo. Ginaktawan lang na to. Whatever. Basic. Ala, kalain po na to. Lain tagbatasan. Oo, dili ta formal. Dili. Nakapatay ang iyang pinsan nga katong iyang victim sa una sa bata pa sila nga kaon-kaon sa mga lagay, mga anak ng mga sitwasyon. Nakapatay recently for killing a pregnant lady. Oh. So he's in jail, katong cousin. So nahuman ang ilahang ginabuhat. Teenagers pa sila. So several years after daw nahuman to ang ilahang gibuhat kay nipatay og tao ang katong nga cousin. So that cousin was bata pa
pag-commit sa crime. Mhm. Either teenager or maybe early 20s, I don't even know. Unya, mo siguro ang daghan kini siyang problema sa di ba medyo kabalo naman jud ta guys. Dili na to kailangan psychologist to confirm na KSP siya. Mo lang diagnosis siya KSP. KSP siya nga tao. Isa ni sa mga reasons ba nganong KSP siya. Naa siya kanang sabay tawag ani. Naman siya bipolar. Oo, na siya bipolar, napud siya pagka KSP. Dahil po na akong ayaw ipareha akong diagnosis sa iyang psychologist. Sa ako ang diagnosis sa iya. Ako ana siya. Wa pa na ko siya maresetahan pero mao na siya, final na siya nako nga. Lahi to. Oo, gikan to sa licensed professional psychologist, psychiatrist ang lahi pod ni dire lahi po na ako kay licensed certified Google amateur psychologist man ko. Google certified, self-certified. Oo. Hay, unsa man ning tawhana ni oy? Unsa man ni siya pagtabang oy? Kung talaga paminaw siya Dili Ni Advice. May gani no kay kanang Luis maluwi ko sa iya ha. Basig need niya friend. Kay naman ko siya naa siya katong tweet dara basahon nako iyang tweet. Ay na-cancel lang ako ang pagkaluwi sa iya sa iyang bagong tweet. Na siya follow up tweet. Ano siya? Na siya follow up. Di ba na-remember ninyo nga nag-tweet po siya sa una gingnan niya og retarded ang mga anak ni Jay-Z og Beyonce? Oo. Ni-tweet na po siya bago last month man yata. I know. This month, April 10. Ano siya? I'm sorry Jay-Z. Nag-sorry siya. Ay na mo ba? I be feeling bad about my tweet but I still feel I gave my life to this industry and thought so many people were my family but when I needed family on some real shit none of these rap nugos had my back. Ano siya? None of these nukoses had my back. Oo. So, mura siya, ang feeling niya karon ba he feels abandoned. Gibiyaan ni Kim. Tapos karon gibiyaan ni Bianca. Wala siya friend. Wala siya gisuportahan ni Jay-Z ang iyang sumala best friend. Oo. So, mura jud siya nag-spiral down. Ana good niya. Feeling niya wala siya friend. So, makakuan man gyud I don't know how to express it. Murag makakuan na siya. Murag I have nothing left to lose. Murag ana imong feeling ba na kaya na ko awayan tanan, wa may mawala sa kuha. Wala man ko'y friend, wala may maluoy, wala anything. So muna iyang feeling nako muna iyang ginabuhat karon. Ingon si Nichelle, basi naa na siya experience adto, then iyang hunahuna okay ra to maong iyang gibuhat sa uban. Basig na victimized siya first before he victimized somebody else. Pwede yun na nga. Pwede na siya. Internet licensed amateur certified. Certified na ka Nichelle. Google certified psychologist na po ni si Nichelle. Kaya nga no, pwede. Pwede na siya. Pwede to ang iyang giingon. In the coming months, pero may siya mag-tweet. Base na po na siya revelation nga na victim po siya. Pwede. Basin. Narcy daw, si Kanye. Is he a narcissistic person? Oh, yes, he is. Yes, he is. Na-remember lang ako sa una, nag-tweet siya. Naka-remember lang ko. Ano siya? Katong sila pa ni Kim Kardashian, ano siya na, I have to dress Kim every single day so she don't embarrass me. Ay, mo ba? Sumala pa siya po daw na ang nag-outfit kang Bianca. Mo ba? Sumala pa. Although si Bianca okay rin niya, pero si Kanye daw ang nagapili siyang sinina. Actually, true yun na siya kay don't bash me, don't cancel me. Pero nagatanong ko og kanang kanang The Kardashian sa una. Mo ba? Nagatanong ko. Yeah. Katong yung first pa yung nag-blossom ang relationship ni Kim ug ni Kanye, nakita gid ako tong episode. Friends pa sila ato. Di pa sila uyab. Stylist ni Kim si Kanye. Kabalo ka ang gibot ang gibot ni Kanye atong episode, gipalabay na tanan sa nina ni Kim. Mo ba? Throw these away. Gipalabay daghon kayo racks and racks of clothes gipalabay ni Kanye. Kay dili ganahan si Kanye. So they were friends. Stylist si Kanye? Stylist. Fashionista ba si Kanye Kring? He is. He owns Yeezy, he was an ambassador for Adidas and Balenciaga. Today I learned. Yeah, nakay matun-an kanang mo tanong ko kang mga trashy shows. Kanang mga garbage shows, kanang mga parehan ng The Kardashians.
Ganan Para ko sa na. Dili Ni Advice. Wala lang god. Maski unsa lang lagi akong ginatan-aw. Ay, Stylist din na si Kanye West. Oh my God, I did not know that. dili siya stylist nga by trade nga kanang mojo na iyang roots kay ang iya jong roots is producer. Mojo na siya nagproduce siya CD niya, nagproduce siya songs niya. Mojo na iyang roots. Naa siya murag side quest. Naa siya kanang murag Side passion. passion. Naa siya passion for fashion. Ano ba? Ay, Bars. oo. Hashtag Hashtag bars. Oo, passion Ay, for oo. fashion. Okay, Oo. okay. Tapos okay. nahimo siyang stylist ni Kim. Tapos gipalabay niya tanan sa nina ni Kim ato nga episode. As in dagon ko sa nina nagay ko hala uy unta ilabay Wala na lang ka sa ko kay sayang, ala, feeling uy. ako branded to tanan. Hilak man Ay, si Kim. Hindi na tanan, oy. Hilak si Kim ato. So, I don't want to let go of this. Ano siya mga boots niya nga mga kay mura dog ho. Mura dog ho ang mga Mo sanina ba? ni Kim ato. Oo. Ah. Kada mga mahilig ba si Kim mga miniskirt sa una. Mahilig siya mga ingana. Ano boots. Hindi ganan si Kanye. Echa puwera tanan. Echa puwera. Fashion sa una sa mga Mo ano. daw mo na namuyboy na si Kanye kay mo daw lang naingana si Kim karon tungod daw sa iyang na fashion ni abot siya sa gina-invite na siya sa Met Gala tungod daw kang Kanye. Oo. Wala daghan akong nabalaan oy. I'm Oh so my chismosa. God. I'm so chismosa. GP, fashion, pucha bars ni Badang. Oo. Hashtag bars. Uy, daghan mig bars diri oy. She has had bars since she was 14. Ako? Oh. Oh, I've had bars since I was 4. I've Oh. been singing in stages since I was 4. Okay. I have bars until now. She already had bars. Oo, nakakuha na sa una pa. Amazing. Mo na siya. Mo Napa lang siya to. isa ka-tweet nga na-cancel lang ako ang kaluoy sa iya ha. Unsa di ay? Katugong, unsa to iyang tweet? Now that I admitted, I can now say the word F word. Now that I admitted that I sucked the lagay of my cousin, I can now say the F word katong FAGGOT na word. Kanang Moto yung slur tweet. sa mga gay Slur people. sa mga gay people. Oo. So canceled out. You're still an asshole. Samot Wala na ka. pag naluoy. Wala na pag naluoy. Oo, Makalagot ka. sige. Daghanan na tong feelings dire oy. Mixed emotions. Mixed Naluoy, emotions nawala, ko ka naluoy, nawala. Mo ganyan ang ginaingon mo na love-hate relationship. Sa malingaw ka o malagot ka? Dili ko mag-unfollow ka Kanye ever. Feeling na ko dili ko mag-unfollow sa ever. Na atoy time naglagot ko sa iya kay kanang ginakuan niya si Kim, basta gina-abuse niya online. Wala ka na If there is such a thing na kanang, di ba na ay physical abuse, mental abuse, cyber abuse. emotional abuse, cyber abuse. Na siya cyber abuse gibot ka Kim. Oh? Atong time naglagot ko sa man si Kanye unya. Lami kay unfollow pero dili na ko ma-press ang unfollow button. Okay ganahan kay ko kay kanang basta kanang dramatic ana ba kanang intense kayo no. Ana god makarelate man gud ta sa iyang pagka mixed emotion. Makarelate. Okay basta hindi na ako undiagnosed bipolar. Ay. Bantog di ay. You're like he's a brother from another mental illness. Gani no. Oo. Kasamok ba? Oo. Unya na pa isa ka asshole. Kisa man. Si J.K. Rowling. Uy, wala pa. Ay wala pa di ay. Mapata na human. Ay si 50 Cent di ay ang Si 50 makalingaw Cent sa- ba? Si in the 50 middle of Cent. all this. Di ba nag-tweet si Kanye o mga cousin ang gikaon doon yung lagay siyang cousin. O unsa pa Wala tong na. sorry siya kang Jay-Z kay gingnan doon yung retarded ang kids ni Jay-Z Oo, ug gidamay Gaze. ang mga bata ba buang man jud na siya. O si 50 Cent nag-tweet siya. Di pud palupig KSP po biya ni. Oh, KSP sad siya. KSP ni siya pero at least kanang kuan ni siya nga pagka KSP kanang murag kanang Wala siya ginatamak. joiners Well, lang siya, joiners. Oh, na siya ginatamakan di ay. Pero joiners siya niya. Katawanan siya. Oh. Oo, ano siya na? Fuck today, man. The Knicks lost. The Pope died. And Kanye told us he sucked his cousin's D for 8 years. 8 years? 8 years ka na. Where did he get that information? Okay, I don't know where he got that information. I don't know. Actually, I'm going to bed early tomorrow. Gotta be a better day. Unsa na yung gitag na Branson Cognac? Ambot eh. Ay, yahan siguro na. Yeah, Yahan na. product. Basin lang. Uy, kabalo ba mo si Kanye? Petty kay siya. Mura siya, gina-channel niya ang energy sa mga mga vengeful people ba? Ay, remember ka itong nag-tweet na siya nga, mirese ni
Ja Rule. Oo. Ay, ang pasabot nimo si 50 ingon kasi petty si Kanye. Ay, sorry. Petty si Ang 50. petty si 50, not Oo. Kanye. Oh, not Kanye. Oh. Iyahang product ang Branson Cognac. Oo. Oh, iyahad yun di ay. Oo. Anyway, di ba sa una, ma-remember niyo si Ja Rule na successful na siya na artist, hip-hop artist sa una, R&B hip-hop artist tong 2000s. Oh, He was actually. He was at the top. Oh, na siya dagang hits. Uy, living it up. Ano pa to? What's my motherfucking name? Are you ready? Lahin lagi muhang version. R-U-L-E di ito. R-U-L-E. Oh. Pero Katong I'm real, di ba siya po to? I'm real. Ay, so I'm real man na. Oh, naitibok album si J-Lo noon niya. Ang tibuok album ni J-Lo kay remix ni Ja Rule. Oo. Katong murder remix, whatever. Oo, tas basta sikat kay si Ja Rule sa una niya. Karon naay ka nang murag nag-post nga si Ja Rule kay naga-perform na lang sa mga birthday parties. Kaluoy po. Oy, dili na loy. Ay, at least na siya sweldo. Gihapon siya pangita. Na siya pangita. Gihapon ka ng pagkakakitaan kung sa Tagalog pa. Gihapon siya gigs. Pero pete kasi 50 Cent. Ano siya? Unsa to ba na? Pangita ko na to nga tweet bill. Lami kay to basahon ba? Pangita to. 50 Cent Ja Rule birthday party tweet. Dahil lang, B. Palaway kay siya ay. Pakita ko na to tong tweet. My goodness. I want to read it. Wala, oy. I can't find it. Di ba naman na sa ato ang pinakaunang podcast? Asa? Small Diet. Ay, oo. Nana dito. Pangita na ako, uy. Lami kayo. Ay, next time na lang. Basta nag-tweet siya nga. Sa una daw, murag ginaaway-away siya ni Ja Rule. Murag ano ba to? Ginaaway-away siguro siya. Oo, karon kinsa may naga-perform sa mga birthday party. Basta ang tumong ni 50 Cent kay, ay lagi kog awaya lagi. Naga-perform na lang noon ka sa birthday. Murag ana. Pero nabi video gyud to, no? Kato nag-perform si Ja Rule og sa mga birthday party. Ay, sa birthday party. Sa usa ka birthday party. Na video. Nakita na mo. Legit yun to siya. Legit. But that looked like a good party. Ja Rule was there. Everybody was having fun. Dili man siya bukot-bukot po doy. Sabi po. Pero kung dyan to siya, kanang dili dito siya pang A-lister nga. Dili siya pang A-lister na gig. Dili. Loy po, loy. Next. Loy lang gyapon. Loy si Ja Rule. Si dili si Kanye ang luoy. Luoy kani si Ja Rule. Dili luoy si Ja Rule kay naagyapon siya gig, pero luoy siya compared sa iyang pagka-star sa una. Compared sa iyang kabatch. Kabatch niya, kabatch ni Ja Rule, si Nelly, si Eminem, si Ja Rule, si 50 Cent, isa pa ba? Ludacris. Dagan man, oy. Pare-pareho lang man yata sila. Karon? Feeling na ko. Pobre sila tanan. Dili, oy. Dato si Nelly Kring. Si Nelly. Si Ja Rule, pobre na di. Dato, siguro gihapon. Pero dili ka mag-perform mag-birthday. Masing ganahan lang siya di ay. Basta passion niya. Si 50 Cent Kring dato kayo karon. Mo ba? Kayo. Na dili to the point na mag-perform sa birthday party. So suma pa ni 50 Cent, dili na nila ka-level si Ja Rule kay mo-perform na lang og birthday parties. Oo, niya si Ludacris kay kapila gud na siya nag-movies. Daghan kayo tong Fast and the Furious. Bilam na kabok. Gani, daghan kayo siya contract ato. Daghan kay siya mga $1 million ato. Anyway, move on na tayo sa mukha ni Kanye. Naglagpot na po itong mga topic diri. Si J.K. Rowling. So this si J.K. Rowling. Kinsa si J.K. Rowling? Introduce J.K. sa atong mga sample. Sa atong mga listeners. Kinsa na si J.K. Rowling? Si J.K. Rowling ang nagsulat sa Harry Potter books. Okay. Ay, napay pahabol de. Gipakyaw sad ni 50 ang concert ni Ja para walay tao. Ingon si JP Blank. Pagkapete, Jud. Actually, tanan listeners na to. Ay, kailan mo na ko ni si JP?
Ay, salamat sa pagtanaw di. Ay, wala ko na-realize kay di mo ko nagbasa ganina niya diri. Daw jud kog mata. Anyway, hi GP. Og legit ni nga info. Muto ko, legit ni. Nakabasa ko ana. Gipakyaw ni 50 Cent ang concert ni Ja para walay tao. Tama na siya. Oh. Tama na siya. Gani. Luya ni Ja. Tabangan dyan ninyo ba? Tabangan ninyo si Jaro. Luya po doon. Ayaw mo pag anak kay Jaro ba? We like him. Magkapaminog yung po siyang album ba? Gani no. Oh, what? Living it up to say what? I do. Not everybody say we living it up to say What you do. Living it up. My Where's love. si J.K. Rowling, Bing? Oh, si J.K. Rowling. Anak sulat sa Harry Potter. No, Ron. No. What is it? He's gonna sacrifice himself. O na, line sa Harry Potter. Sa Harry Potter. Oo, mag-imo kag spell. Mo na. Wingardium Leviosa. Gingon na mo sa previous episode na to. Expelliarmus. Gingon na po na nako. Oo. Crucio. Gingon na po na nako. Kani si J.K. Rowling, guys. Di ba, makabalo naman mo, no? Author ni siya. Kani siya, kay kuan ni siya prolific hater sa mga transgender and LGBTQ people. Dili man prolific hater ako itawag na murag sa tawag na. Kanang strong kay opinion pud ba? Na may proud mga siya sa iyang opinion kay ihapong i-tweet. Dili siya naga-back down sa mga hater niya, mutubag pud siya. Maldita kay siya. Maldita siya. Oo, maldita siya. So, basically, natay nganong nag-trend siya kana naman pud siya recent tweet god nga nakakuan na pud og backlash niya. Sa hate sa kalagot sa mga tao sa iya kay pati si Pedro Pascal, you know Pedro Pascal? Si Pedro tong napisat ang ulo. Hey, wala nakakita. Ay, hala grabe, pasanginan ko ninyo kung mag-spoil ko sa Game of Thrones. Ang pila na to katuig ang nilabay. Ay, lahi ang ako ang ginaisip. Ayun sa man. Last of Us. Dili, wala napisat ang ulo ni Pedro sa Last of Us. Wala napisat yung ulo. Sa Game of Thrones, napisat yung ulo. Og ayaw mong ingon, spoiler ka. It's not my fault. If you're really a fan, you should have watched it like 10 times already. Last of Us ang ako ang ginaisip na spoiler. No, it's not. Katong last episode. No, it's not. Dili daw. Ana si Pedro, basta suko kay siya, nag-tweet po siya nga, you're the most, ang sa to yung giingon, nalimutan na sa nako. Grabe, kalimtanon naman ka. Kuan ba na si Pedro kanang ally? He's an ally. He's an ally first and foremost because kauban man gud niya si Bella sa Last of Us, which is also a trans. Trans ba? Trans? Non-binary. Sorry. Basta LGBT, LGBT people. Nalimot ko sa tweet ni Pedro So ko kay siya Dingnan niya si J.K. Rowling og awful disgusting shit is exactly right. Heinous loser behavior. Ano siya? Mo na yang gingon ka J.K. Rowling. Ngano di ay? Mo ni ang timeline. Ngano unsa din ang gipang ingon ni J.K. Just kidding. Katong December 2019, ni ana siya nga dress however you like. Sa tweet niya, I don't know if it's a tweet or a social media post sa Instagram, I don't know. Basta, mo niyang giingon. Dress however you like, call yourself whatever you like, sleep with any consenting adult who'll have you. Live your best life in peace and security, but force women out of their jobs for stating that sex is real. Mo na iyang marag first of the many transphobic nga mga tweets kuno. Kay na-tweet niya because I was agreeing with her tweet, but that was her? That was her. Unsa yang giingon again? Why was I agreeing? Ay, basahan ako usab. Oh. December 2019, ana siya. Dress however you please. Call yourself whatever you like. Sleep with any consenting adult who'll have you. Yan Live your best life in peace and security. But force women out of their jobs for stating that sex is real? Unquote, end quote. Kana, wala ko kasabot anang apart. What? Kay, context, ni-tweet siya na because si Maya Forstater, kanang an ordinary person, 45 years old, was fired from her job tungod kay
nag-tweet siya questioning the government plans to allow people to self-identify as another gender. Lisod na kayo mag-tweet-tweet ro, no? Kayo nag-follow na day imong employer sa imo ha. Ay, oy, ka na mga apply pa lang gani ka. Oo, tanaw na dayon imong Facebook, no? Oy. Oo. Di na basta-basta na. Oo. Kalain po na, no? Oo. Pero dili ta pwede na yung opinion sa ato ang sariling news sa atong wall. Like, it's my Facebook. I use my email and my password. It's not your Facebook that I use. Lain po kaayog. Imuhang opinion na akong ay post. Gani, no? Dili na ta pwede magka-opinion sa atong sa atong wall. It's like this podcast. This is my platform, my microphone, my stream, my account, my page. Can't I have an opinion? My employer would just kanang mag-apil-apil sa akong mga opinion. So di ay pwede din, no? Magani dili siya kasabot imong amo sa imuhang mga kuan. Oh, magbisaya ta. Kay Bisaya man ta. Oh, Bisaya ta. Pero pwede din na. Pero wala ko nagaingon nagakampi ko kang si pangalanan na si JK, just kidding. Oo. Pero mo na yung first of the many transphobic ko no nga tweets. Kay medyo gisuportahan to niya si katong na fired from her job si Maya, which is an ordinary person. Mo na to siya. So mo to siya. Kaning regular person nga si Maya against siya sa pag-allow sa mga people na mag-self-identify. Kay government, kuha naman ni government-initiated bill na ni siya ba nga? Questioning government plans to allow people to self-identify. Okay. Oo. So, iyahang gubuton. Nagsinamok siya sa government's plans to allow people to self-identify as another gender. Tapos, okay. On June 6, 2020, nanapod siya another tweet. So, niya siya nga, ni siya, naay op-ed piece nga, gitawag ang, instead of calling women, ang gitawag nila sa women kay people who menstruate. Oh, that's annoying. Oh, you have the same sentiment? Ask Kuan, J.K. Rowling. Ano siya na? It appeared na she took issue with the fact that the op-ed or the story did not use the word women and instead used the word or the phrase, quote, people who menstruate, unquote. So, ning tweet siya na siya, quote, people who menstruate. I'm sure there used to be a word for those people. Someone help me out. Wombin? Wimpund? Wumad? Ano siya? Okay. So, kay ako, that's annoying, but I understand that a lot of people would say kanang mga terminologies ba na ako'y kanang something against terminologies lang. I mean, I don't have anything against kanila nga part ang kanang murag pero because of the background of J.K. Rowling being a transphobe, lain og ihang intention, and I would not tweet that out myself. Nangita siya away. Nangita siya away. And kabalo man ta sa iyang intentions kay because she has an agenda. Naa jud siya agenda jud. Palaaway jud siya sa mga trans people, sa LGBTQ people. Tapos lang. Moto ang isa sa iyang mga tweet na dagan kayog dagang nangambra sa iya because daghan siya eyes on her. Kay nga no, naamang gudoy mga trans men nga naga-menstruate gyapon. Ay sa bagay. And they don't recognize themselves as women. Napoy non-binary people like Bella na naga-menstruate pod. Na naga-menstruate and they don't want to be called women. Dapat no, para immune si J.K. Rowling sa mga ani nga klaseng rant or tweets, dapat puyo siya sa China. Kay naay tao nga dili makancel masking transphobic kaayo o kanang homophobic kaayo. Di siya makancel si Tony. Tony from LC Sign. Ay, lain bitaw. Lain kayo iya mga content ba? Nagafollow mo ni LC Sign. LC
O sa itong pangalan sa business, LC Sign. LC sign. Oo, Guangzhou, China. Oh. O mo na sila ka ng social media marketer diha nga model perminti silang reels si Tony nga puro siya ang mga content about ka ng mga transphobic, homophobic, god, pero dili na siya makancel. Dagan kay siya follower ay. Kuan ka ng ano lang na siya, shock humor lang na si Tony Pod. Oo. Ang iyahang pagkawalay pakialam kay naay LGBTQ person nga magbutang og TikTok no about LGBTQ lang pud ang ilahang ingnon dito sa tweet. Tapos i-stitch dayon ni Tony ang iyahang sariling video nga moingon siya, I don't care. Anyway, mo ana siya. So kanang stitch ba kanang dugangan nimo ang isa ka TikTok video with your own video. Oo. Mo na ang iyahang pagka homophobe. Oo, nga na. Pero dili siya makancel. Shock humor siya. Dagan gyapon siya followers despite that. Oo. Then katong June 10, 2020 ni ana si J.K. Rowling nga. For people who don't know, last December I tweeted my support for Maya Forstater, a tax specialist who'd lost her job for what were deemed transphobic tweets. She took her case to an employment tribunal, asking the judge to rule on whether a philosophical belief that sex is determined by biology is protected in law. Judge Taylor ruled that it wasn't. What does that mean? Overstimulated kaya akong brain karon dili na ko ma-absorb. Na-zone out ko. For people who don't know, last December, I tweeted my support for Maya Forstater, a tax specialist who'd lost her job for what were deemed transphobic tweets. She took her case to an employment tribunal, asking the judge to rule on whether a philosophical belief that sex is determined by biology is protected in law. Judge Taylor ruled that it wasn't. On the same day, actually, si Emma Watson, who played Hermione Granger in the franchise, tweeted, "Trans people are who they say they are and deserve to live their lives without being constantly questioned or told they aren't who they say they are." Actually, dili lang si Emma ang nag-speak out against Rowling. Naapod si Daniel Radcliffe. Kisa pa ganito, si Stephen King. Basta kay dagan nag-speak out against sa iya. Si Ed Sheeran. Si Rupert Grint din. Dili si Ed Sheeran. Pero ito sila book no red kayo. Actually, mura na siya orange. Orange. Ang pagka-red nila. Katong music video ni Ed Sheeran nga Lego House, si Rupert Grint ang nagkuan. Gani no. Siya dito. Very cute. So, anyway, ang tulo ka main character sa iyahang biggest franchise nga Harry Potter nag-speak out John against sa iyaha. Against sa iyaha. Kay it takes nothing to not hate. Actually, akong opinion anino kay katong op-ed na niingon nga people who menstruate. Iyaman tong op-ed. It's an opinion piece. Aren't op-ed supposed to be opinion pieces? Dili siya ang target audience ngano maglabot-labot siya. Oo. Yeah. Pwede man nimo dili hilabtan. Sagdan lang nimo. It takes nothing to like walay pakialam. Murag na siya daghang time and energy to hate and to accommodate haters. Kanang mag-accommodate jud siya. Mag-entertain murag ka nang wala na siguro siya ginabuhat. Replyan isa ba na mag-hate sa iya sa comments. Ay, daghan ko time ana ba. Wala na siya ginabuhat daghan na kay na siya kwarta, pwede na siya dili manarbaho, daghan na kay siya time to hate. At pila na iyang kwarta ron. Curious lang ko kay daghan kayo siya kanang kapila na rin yung franchise sa Harry Potter. Hala na ba yung mugawasay ron nga series, Harry Potter series? Siya gani ang executive producer, no? Ay, siya na? Oo, mo nang daghan kayo hate. Walay pakialam ang mga tao sa kining moabotay nga Harry Potter series. Oo. Because we don't like J.K. Rowling in this neighborhood. It takes nothing to just let people be. Actually, ang mo na among motto diri always sa Dili Ni Advice podcast, just pasagdi lang ng mga kisa na. Is that my phone? Is that my phone ringing? Am I not on D&D? Sorry, guys. Kalaay ninyong batasan. Sorry, guys. Tarong nga imong life. Dili ka formal na pagkaigsuon.
Yes. Hala, nawala gud ang camera, Kring. Uto ara. Unya, balik na. Wait lang, I'm bringing the camera back home, y'all. And our voices are still there? Yes. Oh. Ay, nakulain ka na pagka, dili ka formal. Okay, there we go. Okay. Hello. Ayo, pag ibutang sa checklist, dapat naka-DND ka. Ganun. But don't worry, kaning among recording, guys. Pwede good ni siya dili i-live, pero naga-live na lang good me. Malingaw mi, mga papansin mi. O papansin mi. Tapos ang final output dili man gud kani. Dili ang video among product. Among product is nasa Spotify. So na dito among final output, all the bloopers and behind the scenes, I know. Oh, behind the scenes and all the mistakes that we made and stutters are all cut out, edited out by the sound engineer. That's what I do, baby. Oh, God. Kinsa masuko si Auntie Claire? I-explain daw kalay imong comment. Like, pagka-explain imong comment sa comment section. Tapos, mo to. Mag-move on na tabi sa mukha ni J.K. Rowling. Nobody cares about the upcoming Harry Potter series. Nobody cares. Actually, I don't really care sa Harry Potter series. I'm more of a Lord of the Rings girl. I've never watched it. Mo gani, I've watched actually Harry Potter. But I still don't get it. What? Bulaluyan ako, no? Oh. Pero He's nag-watch gonna siguro ko sacrifice nga, himself. nag-watch siguro ko na wala interest in the first place. Muna, dili na ko gina-absorb ang information. Katong buntis ko, nikalit lang ko ka-interest sa Harry Potter. Mm. I did not care about Harry Potter. Pero katong pagkabuntis na ko, nitanaw na ko na tanan Harry Potter. Over and over again. Mao na siya nahitabo. Ako kay, murag, katulon na ako natanaw ang tibuok Lord of the Rings series. Nga, film series. O katong kuan, The Hobbit. I don't really care about Mo Lord gani, of the Rings. I don't care about Harry Potter. You don't care about my Lord of the Rings. It's my opinion! Ano? No, Ron! No! What is it? He's gonna sacrifice them. Not me. Not Hermione. You. Bagay ka sa among D&D. Maging anak ka. Anyway, mag-move on na ta. Si Usher, kadali lang ni nga uluhan, guys. Si Usher, di mo gawa sa purtahan, nanto dili siya serbisyuhan sa doorman. Oh. Naay video. Ala, parehas ta. Naay video. Uy, kita ka tong, malagpot na punta. Oh. Di ba kita ka tong video nga twins na gi-interview? Oh, ano yung good sila paminawon ay? Hindi, mura ka nang trying hard kayo Trying hard sila nga magdungan. Oh. Na mag-jinx tanan nilang sulti. Oo. Trying hard sila na ano, kanang kapoy kay sila paminawon, sakit sila sa dalunggan paminawon. I did not actually finish their video. I just Tapos ang isa mo rin nag-lip sync na. Oh. May ano siya, Di storya ragod. O dili ko ganahan ato nga video ay kay makalagot sila tan-awon. Trying hard kay sila na magdungan ay. Mura si Coco Montrese ba to lip sync niya? Remember ni mo? Kato na daog siya siyang lip sync. Ano siya sa tubangan ni RuPaul? Gitodlo niya iyang baba kay para ipakita kay RuPaul nga kami-memorize ko sa lyrics RuPaul. Rap man to Nicki Minaj man yata to. Na song. Basta murag rap to siya nga ano. Aha. Anyway, si Usher, kita mo itong video. Nay video. Oh, nay video. Ikaw explain. Nay video. Siyempre mga paparazzi daghan kaayo sa gawa sa usa ka hotel. Oo. So makita ang hotel lobby. Oo. Kay glass door man to. Oo. Niya nakita na si Usher pagawas. Atura si Usher. Ano mga paparazzi. Magawa sila. Oo. Magawa sila sa kung partner ni Usher, na siya murag date, na siya kauban babae. Sila lang duha, ana. Kanya pagawa sila sa mga doors, no? Pagawa sila sa mga doors. Walay ni abri sa portahan. So naghulat sila niya murag ang babae awkwardan guro nga maghulat ta diri nga dili man ni automatic ang portahan. Gi-open na lang sa babae niya, bugat kayo ang portahan baka ang babae nagkalisod biya og open. Kay bugat ang portahan. Ni tabang. Si Usher kay
feeling Napugos. na ako'y nabasa ba na ni-agree ko sa yung sentiment. Naratol si Usher kay dili siya ang nag-open sa door, ang babae ang nag-open sa door. So ang iyahan na lang gi-scapegoat ang doorman. Okay. Para na ang blame. Ang blame sa doorman. Dili ma-project ang blame sa iyaha kay siya ba ang lalaki niya? Ang babae nag-open sa door. Kay chivalry ba yada, di ba? So gitawag ni Usher ang doorman na nakagawas na ang babae. Nakagawas na. Pero si Usher nagyapon dito. Gitawag niya ang doorman. Gihulat niya ang doorman. Kaya ang doorman na dito sa end of the hallway. Gitawag niya ang doorman. Nidagan ang doorman pa dool. Unya, gi-open niya ang doorman. Murag, dili ni mo madung ka ng storya ni Usher. Pero murag na ay istorya na murag. Kani ba? Ablihi ang portahan ba? Inya, i-hold open. Hantod makagawas na mi. Murag na ay istorya nga nahitabo. So, gi-open sa doorman. Gi-hold sa doorman open. Tapos nigawas si Usher. Unya, mao na to. Nagpaparat sila. Usher. Big deal lagi. Big deal. Anong big deal ni? Awkward moment ra gud to. Wala lang gud nga na ba na tanan. Ang awkward moment kung si Katy Perry pangutan, what did you feel up there, love? I feel connected to love. Sumukha, useless kayo tubag ay mo kalagot. Pwede tukon kuan Orlando Bloom argo ni mo asawa. I feel connected. Sa mukha, You are now one of our elite astronauts. Anyway, okay raman, dili big deal, Big deal or dili? Okay. Dili, kanang celebrity bang god siya. Tanang gagmayng butang maistoryahan. Murag unag kanang kung tayo, sikat na kay Mini Kringkring. Kung tayo lang, no, marami mga 100 million followers, yung mga omi sa McDo. Nya, ang ketchup, ibutang binako sa bag. Naay paparat si no. Hala, darling. Mabalita, viral. Darling, sa Dili Ni Advice, ang ketchup sa McDo, gibutang sa bag. Ang darling sa Dili Ni Advice, hoarder og ketchup. Ana. Oo. Mag-hoard jud ko kay akong anak. Mulanlan. Mo na yung snack. Ba, na ako'y pasalubong ba? Masamaan ketchup. Ay, lalo na niya. Lipay ka siya. Yan, magkaradrad na yung mga sanina. Ala, na-expose akong anak. I'm so sorry. Oh my God. You exposing your son. You are now one of our elite sons. Anyway, so, mag-move on na ta. Dili to big deal, Dili to big deal. Pero murag kuan lang, no? Murag makaingon ka mga, nadyo entitlement ni mga celebrities, no? Kailangan dyan abrihan ni mo ilahang portahan para sa ilaha. Dili sila pwede mo gud to portahan. Naanad na pud good sila, no? Kanang murag, pag duol nila sa portahan, anad na sobra nila kaanad ba nga na mo open og door sa ilaha. Pag duol nila og hagdanan, pag duol nila portahan, matinga sila, hala, di pala gini-open. Hala, asa naman na mo open ka na sa kadugay na siguro nila mga ingon ana ilang life. No? Maing ana po ta kadugayan, Kring. Hala, no? Ma-feel ako, wala lagi nag-open sa akong door. Mag-ana ako. Yun na ana tayo tigdala og mga gigrocery. Gani, no? Murtag si Megan, it's been 5 minutes and the water's just been, ano to? It's been 5 minutes and we're now just getting our menu. Do I look like Mad Max to you? Don't be sorry. Be better. Ganahan kiko ng nila ba? Ay. Hodor daw ang giingon ni Usher sa doorman. Saan ang hodor? Ay, dili niya magets. Hodor. Daw ang giingon ni Usher sa doorman. Dili na niya magets. Dili na ako explain. Pero the ones who get it, you're my people. You're my people. Kabalo na ko. Game of Thrones, ano? You always don't get the reference because you didn't watch. Maybe. Hey, I saw the memes. Kabalo na ko. Mag-inom man taron. Kay Friday night. Mag-inom taron mo. Tanaw tag season 1. Mo tanaw tag season 1. I don't wanna. Sa Game of Thrones. Ano di ay? I don't wanna. Come on. Let's watch. I don't wanna. Tara, mag-watch ta. Para maintindihan ni mo. Maintindihan Tagalog na. I saw the memes. Mo man na katong hodor. Hala, ni-treasure akong game. Let me get it. Malahita mga kaibigan. Sige, Habang nagakuha si Darling og treasure. Oo, kaya na-treasure akong game. Si Habibi og ang iyahang bibi nireklamo. Kaya nga wa daw sila pasalamati sa government of Sikihor. Government of Sikihor or people of Sikihor?
Ay, sus, uy, naunsa naman ni si Habibi. Uy, naunsa naman ni sila. Uy, dili sila formal na pagkatao. Ano de? Unsa de ilahang gibuhat de? Nagvideo sila. Habang nagkakaon. Murag live to. Murag Ay, live sa live. TikTok or sa Facebook. Dili ko sure kung asa, ay, sa TikTok yata to. Live yata to kay nagkakaon man sila. Basta ingon ana nga mga video ba kay nagkakaon. Kuya wa na, gusto pod ko ingon ana kanang mag-live ko nga habang nagkakaon. Gusto ko mag-podcast habang nagkakaon pero feeling nako dili ko komportable. Like right now, I have coffee. I can't drink it because I want to speak properly sa podcast. It's gonna be a different video. Sure. Dili kanang lahi po na kanang tidbits a day in the life of Darling. Ana nga mga klaseng videos. Gusto mo day in a life na ako? Diyos ko. Dili ta mag-ingana. Uy kanang mga gusto lang nato ba nga i-post. Alright. Anyway. Gusto ko ana. Alright, let me give you a context. Agatang ko sa treasure sa akong game. Anyway, let me give you a context. Kani si Habibi o ihang bana, ihang bibi nga si Sean Pelayo. Kay nag-live sila sa TikTok, right? They were eating and they were live at the same time. Nagyawyawing lang sila murag anything that they could think of. Nagmumble lang sila, gibberish. Ano lang good. Pero na-mention nila nga kaning kaning dili man lang ma-appreciate ninyo si Shisyon man to yung Shisyon. Dili ninyo ma-appreciate kay sa kadugay-dugay na doon niya gina-promote ang Sikihor. Wala gyud nagpasalamat ni Shion. Ang bench niya adto pag Sikihor. Man lang nagpasalamat ang gobyerno sa Sikihor. Mag-ana god. Kanang ana ihang yaw-yaw ba sa iyo lang. Nagyawyaw lang siya. Nagyawyaw siya. In response ni sa viral video ni not video but actually content ni Ann Curtis sa Instagram na multiple media actually na video, na picture, nga gi-promote ang Sikihor. Naabitaw to. Oo. Kay more than 100 million views naman gud to. Ang content ni Ann Curtis and more than 500k reactions collectively sa tanan niyang post about. Okay, Ann Curtis good. Oo. Ambot kung i-try daw ninyo pangita, Sean Pelayo and Chrissy Liaging ba na iyang pangalan or Habibi Sikihor video. I-try ninyo na nga prompt sa inyong search kung makita ba ninyo. Kay moto siya akong maingon nga pag makita dito ninyo nga video, maintindihan na po, nagtagalog na po ko, masabtan ninyo kung sa yang ginayawyaw. So, ang ako lang kay girl, Habibi, dili lang tata maging ana because kala si Ann Curtis, bata pa na siya, artista na siya. Mao gani no. Naturally, she will have millions and millions of followers. Mao gani no. It's not like kanang gipitik lang ni Ann 100 million. No. She worked hard from childhood. Katong sa pato ilang show sa una tong bata pa si nasa sila show sa GMA sa una. Kauban niya si Richard Gutierrez. So to. I don't know what that Dito was. man na siya nagsugod-good sa GMA. Wait. GMA din na siya sa una. Yeah. Oh, kanang parehas dili man nganong kanang kuan katawanan lang siya ba kay siguro nagyawyaw lang siya kanang pero ang problema man gud kay gi-post niya so daghan na hinuon lang nakahibalo sa iyahang yawyaw. Ang di ba ang ako ang kuan sa ihano kay murag gi-dismiss niya ang sa tawag anak kring kanang kung unsa ang produkto ni Ann ato like nagka 100 million views nagka 500k reactions deserve man na ni Ann. Okay, kay dugay na kay na siya. Dugay na siya sa industry. Kung kamo nag-vlog mo for 3 years, 2 years, ayaw ninyo i-dismiss nga. Dugay na dekada na nang tinarabahuan ni Ann Curtis. Gi-compare nila ang ilahang produkto ng mga baguhan sa media industry. Media industry. Oh. And you have a very different world. She starred in movies. She starred in concerts. Nagka-concert. Biya na siya, no? Gani, no? Oh, in television shows, telenovelas. Sa una pa kaayo. Pa siguro na sila na anak ba? Papila edad ni Habibi? Bata pa man siguro si Habibi. Dili ko sure. Feeling ako, pa na anak si Habibi. Artista na si Ann Curtis. O, katiguang na ba si Ann Curtis, guys? Medyo, pila na ba? 30 plus kapin?
40s. Basta. I don't really know. I don't really know. Pero, mura gina-dismiss nila habibi ang effort ni og isa pa dili man kailangan ka mangayo og gratitude from the government. Dili man na ginapangayo. Ana siya, dili man lang sila magpasalamat. Kulain mo lang. Anong magbuot? Ayaw mo pagbuot, habibi. Makasabot ba na sa to? Bisaya ba to? Bisan pag dili, kintahay no, kabatch nila. Ang nag-promote sa Sikihor nga daghan kaayo og pasalamat. Butang ta lang si Pilmar Alipayo. Naabot lag kalit sa Sikihor. Unya mas daghan og views ang kay Pilmar Alipayo kaysa kay Sean whatever. Kang Sean Pelayo habibi. Sean Pelayo habibi. Magbuot man mo. What if kami ni ato ni Kringkring og Sikihor? Nya nakasakay man gyud mig ungo. Nakasakay mig ungo kay uso ba ang ungo dito? Amo aswang. Makakita mig ungo nya among i-interview ang ungo. Interviewon na mo nya mo sakay mi. Gihatod mi niya sa 7-Eleven mga ngana. Nya nag-viral mi. 1 billion views. Mamalagot ko sa amo. Moingon tayo na siya nga dili man niya. Di man day mo magpasalamat sa amo. Di man matagan man sila og views kaysa sa amo. Di man day mo magpasalamat. Maski hindi na lang mo ang bench ba? Niadto ba ang bench? Para kay Sion. Niadto day ang bench para kay Sion. Si Sion, nagana kay gi-promote ng Sikihor. Di man lang mo magpasalamat. Nonsense kayo nga pagkayaw-yaw bo. Murag ang katong ang klaseng yaw-yaw. Ila haraon ta to. Iyaha man kung gi-post. Ay nag-live man day sa bagay. Pwede man na siya. Pwede mo magyaw-yaw ana. Habibi and Sean. Kamo lang. Okay, kami ni Kringkring, sus, kabalo lang mo. Kung walay video, unfiltered jud me. Filtered pa ni ang lagay na ni. Filtered pa ni siya. Daghan kayo mga revelation pag wala na camera and mic. Oo. Kaya syempre, dili po na mo i-reveal tanan nga. Grabe po. Oo na nga. Ana, lain po. Oo. Gusto ko maantog si Sikihor. I don't care ba naan. Lain kayo ba? Di man mo, magpasalamat ka. so mukha, ibisan pagdili sa, pareha atong kasaba na katong naay isa ka cooking vlogger siguro, cooking content creator. Ano siya, nagluto lang ng itlog si Panlasang Pinoy. Ang dami-dami niyang views. Ako, ang grabe na niluto ko, ang konti-konti ng views ko. Nabuang de, yung si Panlasang Pinoy ba? Wala pa na nauso ang YouTube ba? Na siya dira. Oo. Actually, Jod, wala pa uso ng vlogging. Wala pa ka ng mga SEO tricks. Wala pa na. Naana si Panlasang Pinoy. Naana siya. Katong naga-YouTube ako kay sa desktop pa lang. Wala pa ko'y phone nga maka-YouTube ato nga time. Kaya wala pa YouTube app sa una. Isa na namang episode ng Panlasang Pinoy. Ay, kabatch ni Panlasang Pinoy ang Annoying Orange. Oh! Mga yung ana na Kaabot era. mo Annoying Orange? Nakaabot mo kay Annoying Orange? Ay, kay Fred! Nakaabot mo kay Fred? Ingana, mo na yung batch. Mo na ang batch ni Panlasang Pinoy. Ang iyang video sa una kay kanang POV kaayo makalipong. Makalipong duol kaayo niya. Ang iyang camera good no kay kanang mag-aso na iyang giluto, mag-aso pa diya camera. Cute pa kay na siya sa una. Garlic. Mo na akong pasabot ba kanang ginadismiss nila. Ay ko tay muluto lang itlog si Panlasang Pinoy. 1 million views kaga. Gipaghirapan man na ni Panlasang Pinoy ang iyang followers. Dili man na kay gipitik lang niya 1 million views. No, niagi siya kalisod. Mura kong si Mr. Beast, guys. Tanawa gud asa nagsugod si Mr. Beast. Murag na siya illustration board sa likod sa iyang background. Maba? Mura siya kanang weirdo kayo iyang mga video sa una. Simple kayo per karon. Manghatag lang kwarta, willy-willy. Ana lang man na siya. Idol na kayo sa mga bata ron. Moagi magitag paningkam. Kami din ni Kringkring, dili man sa ingon nga manlabay mig kwarta. Pero niagi jud mi og pangit kay nga audio. Karon ma-appreciate na ninyo among audio. Pero sa una, ako ma-appreciate na nako ang audio sa una. Di kabalo ka niya nagud sinaknak, di ba Kring nailamok. No. Taka pag ko nailamok. Ano mo siya? Nihapak siya sa hips. Usa daw. Wala man lang kay sense of peripheral vision. No, ano sa tayo mayangan? Tura! Oh no. It's so big. Ay, bahala siya Next time na siya. Kung mubalik mo sa among mga
old episodes, like really old, katong episode 1, episode 2, episode 3, episode 4. Episode 3 ang pinaka-the worst. Kung mutanaw ay mo umaminaw mo ato, guys, mo radyo mo nang minaw sa kanang makalipong jud siya nga audio ay. Worst pa sa AM radio. Oo. Pero ana sinaknak. Ang ato adong, di ba ang pinaka kung naminaw na mo crime junkie guys nga podcast, we believe that podcast has the best audio quality. Ako mismo, I don't know about you, pero sila jud paminawag guys, pangita sa Spotify, crime junkie. Gwapo kasi lag mic. Gwapo kay mic. Anak ko kani dapat ang standard na to, Kring. Mao ni atong standard. Ana sinaknak, crime junkie, then katong entrepreneurship show, podcast show na ginatrabahoan ni Naknak. Then kita sa una. Karon nalampasan na do nato, ikaduha na do ta sa crime junkie. Oh my God, really? Oo, mo na yung giingon. So very good. Unsay giingon niya? Naana siya comment. Si Jobert nagkaon og dingdong walk sabot. Si Jobert nagkaon og dingdong. Kisa Murag delayed comment na siya. Well, anyway. Kaluoy po ni na Daniel Blanco. Wala mi kagets. Palakpaki. Alalayo kayo akong palakpak. Tagay kong soundpad bi. Palit na ta. Ano naman kwarta? Aluyag palakpak, oy. Aluyag siya palakpak. Anak yun na tanan tao, guys. Moagi og kanang humble beginning ba? Started from the bottom now eh. Gani, si Kong TV di ay. O, dagan man dyan mo fan si Kong TV. Kani, baanaan ni, fans niya. Sa una, asa din na sila nagsugod. Isa ka kwarto, pila ka computer. Anak naman na sila. Nakaroon na sila eh. Paya Mansion. Oh, ingana ba? Dili mo ma-happy, anak, guys. Dapat ma-happy mo kay Ann. Pinaghirapan na niya iyang pila ka followers, millions of views. Pinaghirapan na niya. Dili kay, gipitik lang na niya, nagka 100 million views. Dili to yung anak, guys. Kuanto siya, decades and decades of hard work. Mo tong resulta karon is nagka 100 million views. Hard work and dedication, consistency throughout the years. Yes, muna akong ginaingon sa ihapod. We don't need to be the best or we don't need to have the best audio. We don't need to have the best content, even if our content is trash. Like Usher not wanting to get out pag walay doorman. Oo. Even though our content is trash, as long as we're consistent, we're already there. Like, we're already surpassing a lot of podcasters out there. Yes. Yes, that's true. Unya, mora to guys. Magkuan na tabi, magsugilanon na ta kay Vote in the poll. Vote! Oh. Ready? Vote in the poll! Ay, wala ko ni appeal. Dapat appeal man ko. Sige. Tesa, wala pa dito vote in the poll. Kaila mo kay Habibi? Wala din sila kaila kay Habibi. Huy! O sana siya ka vlogger, oy. Katugong kuan, I get so weak. Oy, Ay, oo, si gimension naman mo na sa previous episode si Habibi mo to siya tong nagpost og video nga I get so weak in the knees. Sila duha ni Filmar Alipayo. Nagstoryahan na gibutangan niya background music. Tapos naghimo siya ka ng drama ba sa internet. Naghimo siya drama. Nag-steer the pot siya dito. Ay, bantog ra kailan na taniya. Bantog kailan na taniya tungod ato kay kung wala siya nagkuha na to wata kailan niya. O gani. Ay bright siya. Oo. Bright. Mo na akong vote in the poll kailan mo kay Gabi. Mo na. Kadali lang. Ay feel ninyo mahilas mi pag madato mi. Feel ninyo klaro naman kaayo na mangayo ta og yes na ano oy yes nga tubag ay no nga tubag. Di kay tanaw na to consensus na to ba kung feel ba nila mahilas ta kumadato ta. Wait, sila man atong gitas na to sila. Ay kanus ami mahilas. In 3 years, in 5 years, in 10 years. Dili na mapol na. Mapol man na. 3 years, 5 years, 10 years. Ani na feel ninyo masikat mi tapos mag-open ang door? Na mag-open sa mong door?
Oo. Feel ninyo masikat mi need na ay doorman? Feel ninyo maabot mi sa ingon ana nga kailangan ana mi dorman? Feel ninyo pag masikat mi need namo og doorman? Ano na lang. Sige, go. Ay, wait. Okay. Vote in the poll! Ana, sinaknak ba? Anong duha na do taga-vote in the poll? Magbuot lagi siya. kay dili na kay ikaduha naman og ang pangutana niya kay doro niya jingle na pod kay isa ra ba? Sige. Feel ninyo pag masikat mi need na mo og doorman? Feel ninyo pag masikat mi mahimo na may pungkol na namitig bit-bit o grocery? Feel ninyo pag masikat mi kay kanang naay tig driver? Nanang magandi kay driver karon pa lang. Na ko'y driver karon pero what if naapod ko'y driver apart from him? Ay uno. Ya katong akong kuan na driver kay kanang senior citizen. Yes or no? Walang Pag-comment mo sa Spotify, YouTube ug Facebook. And now, para sa ato ang Sugilanon nga episode, Ordinary People, Extraordinary Stories. Ang ato ang istorya karon kay surrounding 7-Eleven. Sige, go. Kaya na-mention man ko na to ang 7-Eleven last time niya. Nakaisip ko, na pa ba tayo mga other 7-Eleven stories? Uy, basig na amoy 7-Eleven stories. Pwede good mo mag-send sa inyong story. I-send good na inyong story. Kay para na ami Bisaya basahon kay usay maluhotdan mi og kanang Bisaya nga story kay manguha na lang mi sa Tagalog na Reddit section. Magkuha na lang ko, mag-submit na lang ko, no? Pero dili ko musaba ang ako di ito. Pwede pun. Sige. Na ako yung isa ka 7-Eleven complaint, dili story, complaint. Kaya ang 7-Eleven, no, dili gyud sila mo dawat og GCash credit card. Cash lang yun na sila. Mura ganig. Sa unang panahon pa. Ngano na sila? I don't know. Nganon di sila mo dawat og GCash? Nganon dili mo dawat og credit card? Unsa imong ginaadto sa 7-Eleven di ay? Kung tanon na Snacks lang good. Snacks. Pwede man ka mag-convenience. Kaya na may GCash. Na GCash sa convenience? Ambot, murag na Ang mga Shell Select pod, na sila credit card. Manggoy mas dool sa amo. 7-Eleven, manggoy mas dool. Kaya palit ragod og ng siupaw sa kusina Davao kung moadto ka diri sa amo. Ay, uno. Kalain po di mo. Gani, no? Gani. Sige, basahan na imong story sa 7-Eleven. Manguha taog story sa my confession ako. Okay. Yan na daw siya confession. Si Hyun Woo-shi. My confession ako. Sobrang petty ng ginawa ko sa 7-Eleven. So, eto na nga. Galing akong work na super pagod. Butangi pag yung nag-WD-40 ang yung portahan. Dagan kay WD-40. Huwag nyo butangin yung portahan. Okay, mabalik ko. So, eto na nga. Galing akong work na super pagod at nag-overtime pa. Kaya naisipan kong bumili na lang ng siopaw sa 7-Eleven para diretsong ligo. Then tulog na lang pag-uwi sa bahay. Para maaga rin makapag-rest. Asa po dato nga sentence, uy? Wala, gi-breakdown. Asa ito nga sentence mo? Dili siya formal na writer. Dili siya formal nga writer. Okay. Di 3 siopaw yung kukunin ko sana nung biglang may dumating na magjowa tapos pumila sa likod ko, kukuha rin ng siopaw. Narinig ko yung babae na nagsabi, ang tagal ha, pakabalak pang kunin, lahat, apakapatay gutom naman pag gano'n. Nadunggan yun na niya. Laina namang panangog-dungog. Exage kayo. Nadunggan to niya? Di tumingin ako kung ako ba yung sinabihan ng ganun. Wala naman ng ibang kumukuha kundi ako lang. Tsaka kararating lang nila. Reklamo agad. Grabe po. Di umalis muna sila kasi sabi nung lalaki, kuha daw muna drinks, balikan na lang daw yung siopaw.
Sa sobrang inis ko, nilipat ko yung sign na di pa luto doon sa part na pinagkunan ko, which is luto na. Habang yung mga totoong di pa luto, yung wala ng sign. Bright ka. Pumunta ako sa pila para magbayad at pasimple kong tinignan yung dalawa nung bumalik para kumuha ng siopaw upang masiguradong di luto yung nakuha nila. Sumakses nga ang plano ng EA na ito. EA. The EA, Executive Assistant. Ano ni abot sa story ang EA? It's irrelevant. Nung ako na magbabayad, gulat ako kasi bigla akong siningitan ng babae sabay sabing, babagal-bagal. Ay, maldito. Taysa, usa ni normal lang da yung singit-singit. Di na pwede sa kuha ba ya? Niya magpadungog-dungog. Feel na ko, murag himo lang ni nga story. Pero let's assume this is real. Oh. Nadiingon na. Nadyo nga nga tao ka ng babagal-bagal. Murag, one by one. Maring anak, no? Ay, loin. Basin di ay. Ay, pero tinuod. Kinabi yung video ang principal na one by one. Tinuod siya nga tao. So, naayingon na nga klaseng tao. Nga mo, babagal-bagal. Maningit. Oh. Mo ba? Apakapatay gutom naman kapag ganoon. Ano yan? Di ka ako sa isip ko, go lang, mauna ka na magbayad. At least yung siopaw ko, kakainin kong luto. So, nung nakabayad na ako, binalik ko rin sa dati yung sign para wala nang mabiktima na iba. Ay, buotan siya. Considerate siya. Petty lang jud siya sa iyang kalaban. Oo, sige. Pero considerate siya. Yeah. Parang nabawasan yung pagod ko nung time na yon. Tawa pa ako ng tawa habang kinakain ko yung siopaw ko. End quote. End story. Muna to. Wala, nalingaw ko. Kamo. Kung kamo ingatoon, apakapatay gutom naman. Siya tinuod na ng mga tao na yung ana. Naanay, mga inguna na nga tao na ana. Kita katong principal na ana. Bitaw no, di lang ko ma-imagine na nay magingana sa kuha. Nay nagingana sa kuha, nay nagingana sa mo. Wala pa yung taon. Singitan dayon ana. Wala pa yung taon. Sus, kung ako no, non-confrontational man ko na. O sige, ikaw na. Ana. Pero dili jud, non-confrontational jud ko ako no. Dili jud ko moingon ana. Pero buhaton ako to iyang gibuhat ba na kanang ilisa ng sign. Ako ba kay di na ko ma-imagine nga tinuod na. Kay kung tinuod yun na naadyo manawag og pulis ba? Ano naman sagpaon nimo? Dili na confrontational na jud ming duha ato. Confrontational man siya in the first place. Oo. Nga, kung ma-timing niya nga confrontational po din yung nakauban like me. Patay. Mo nang dahilan nga di ko pa drive ni naknak. Kay ma-road rage ka. Mag-road rage daw ko. Pero na may driving bell. Ay, na may driving bell sa iyong sakyanan. Dili, dapat magpalit ka. Para do, technique niya, advice ni nako, lagpot sa talagpot. Advice ni nako sa mga mainit ang ulo sa driving. Pagpalit do mog bell. Atong bell ba nga? Ding, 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 ding. Ay, naingon naman din na to na sa previous naingon episode. Na, ay, naingon naman din. Ay, katong mga information. May I help you? Bitaw no. Ay, naingon naman din naman. Balik-balik na no. Tuktuyo na story. Gani no. Anyway. O sa mga wala pa nakadungog. O para dili daw ka mag-road rage, kailangan na i-bell sa imong atubangan. Kaya instead na busina daw ang imuhang ipislit, mag-ana daw ka, katong bell. Okay, para ikaw lang ang nakadungog sa road rage nimo. Oo, pero dili ka madamay og mura tao. siya og kanang for satisfaction purposes. For your own peace use of mind only. Pero kung ani ang babae sa 7-Eleven na hagbay ra si Darling init. Sige daw kung ikaw daw ang namili daw ka og siopaw niya, ako kay niabot kong hala dugaya patay gutom imuha ganang kwaon tanan. Excuse me miss, unsa tay mo ingon usab daw? Iusab. Ang sabi ko patay gutom ka. Ay, or kung lahi.
Wala ko'y giingan. Okay, naman ko ko'y nadunggan, pero kung usabon pa to nimo, ano lang. Ingana siya. Ingana siya. Mm. And that's not an empty threat. I always do that. Ganang makig-confront. She a confrontational person. Anad kayo. Kay kato gani sa McDo. You should have seen her at SNR. Uy. Dugay kayo ang amo pizza. What happened? Oh, grabe nga na. Dili. Ningon dyan ko, what happened? Yan na dyan ko sa sinar. Grabe. Nice to yung pagkaingon. Miss, excuse me. Ang amo ang pizza? Guys, dili ko pataka og yaw-yaw. Dili, oy. Dili. Mag-base dyan ko sa timestamp. Mag-base ko sa timestamp sa resibo. Kung sobra na gyud og 30 minutes ang mulat 40 minutes, 1 hour na kapin. Magyaw-yaw na gyud ko. Di man na hustisya na. 'Di ba? You're waiting for pizza for an hour. That's not justice. Kailangan dili po na sila pasagdan lang malimtan ka. Dapat kailangan mo sila confront. Dili man confront in a way nga mga away dayon ka na may confrontation na. It's not confrontation. It's not called confrontation. Miss, pa-follow up lang po ng pizza namin. Follow up lang. Follow up lang na siya. Ang tawagan na. Dili confrontation. Kayo ka. Follow up lang. Follow up lang. Pero tinuod ka. Dili ko ka-imagine tinuod ni. Murag nagimuhimo. Napapansin lang ni siya sa Reddit. Feeling na ko napapansin. Apakabagal, apakapatay gutom. Gingnan siya. Hello, oy. Ang nag-comment ba? Nag-comment. Actually, luto talaga yun. Iniinit lang. OP. So na-feel lang yan pagka... Uy, nakaka-on jud baya ko og siopaw nga bugnaw pa kaayo frozen pa ang sulod. Pero at least it's pre-cooked. It's pre-cooked, but I had a bad time. And I was non-confrontational, but I did confront the person. Panadero to siya. Ay, bantog di ay na ako'y like sa panadero tungod atong experience. Panadili ka mo palit. Nakalimtan na guna ko na siya na moment. Pero na-remember lang na ko tungod ani. Nag-order ko og siopaw. Gitagaan ko og siopaw. Gikaon na ko ang siopaw. Bugnaw pa siya sa sulod. Like almost frozen. Kunya na ko. Mo confront ko. Pero grabe ka busy to na bake shop. Ay busy kaayo to siya na bake shop. Dugay kayo ko na taga. Dugay pug kay ko niingon nagpa-cute-cute lang ko dito. So dugay pug ka na kuan. Dugay pug ko na tagad. So mo nang naka-ik sa panadero and you will never order again. Na ako ik sa panadero. Taluoy po nimo. Mo nang maka-roast bake shop ka. We love roast bake shop. Bekenemen. Roast bake shop. Okay. Tapos gitagaan ko. Dugay kay ko nagulat no. Gitagaan ko og bagong siopaw. Mo gyapon. Buwang. Lagotay. Moto. Sa mo na bad. Mo ganito na ik ko sa panadero. Mo din na nakalimot na ko kung ano. Pero mo na to siya. Sinaknak na ik sa SNR na Gmall. Nga naman. Kay ganahan yung big SNR. Kay ganahan ko clam chowder nila. Ang pizza ko nila guys, technique niya. I think many people know this. Ang pizza nila, isuso nimo sa ilahang clam chowder. Lami kayo. Muna akong trabaho diha. Ug ang fries nila, isuso nimo sa clam chowder. Lami pug kayo na. Mas asan mi maadto ko tayo na ami sa brisa, mukaon mi SNR. Ing ana mong trabaho. Kutay nami sa SNR na grocery. Mukhaon gyapon mi. Murag ing ana ba? Ganahan jud mi SNR. But it's not my favorite pizza pero lami po na siya diha. I like the greasiness. I like greasy pizzas. If it's not greasy then it's for vegans. Bye. Umato no. Pero kanang sa Gmall na SNR, dili jud ko pa kanong sa umbana diha. Dili ko naman. Kay nga no, first time nangaon diyan nangaway na sad ko. pero dili OA lang ko mo ingon. Dili ko nangaway. Ang cashier mo nangaway sa kong anak. Imuha lamang gipagtanggol imo anak. Gipagtanggol. Kay ani ni nangaon mi nag-order mi. Tapos napansin ako ay wala di tay knives. Kato ilang wooden knives ba? Wala di ay mi ato. O mga fork. So ako, anak, balik sa cashier, pangayog fork and knives. Nya. Ingna nga, tanan ta, 6 ka buok. Kay wala dyan mi fork and knives. Marag nalimtan niya ta og hatag. Yato akong anak dito, nangay fork and knives. Kasabaan siya sa cashier.
Ngano dong gikasaban to? Kay tingala ko nibalik akong anak, nagdala fork and knives. Tas naghilak akong Uy, anak. uy, ba ana? Naghilak akong anak, naghilak. Kung anong nihilak kaya? Di siya mo ingon, kay dili pud mag-speak up. Pero bugos gyud nako hantud giingnan ko nga gikasaban na siya sa cashier ngano daw mangayo og fork and knives sa gitagaan naman. Oh. So gibalikan ako ang cashier ko kisa tong nag-serve sa akong anak og fork and knives na. Oh. Sa kasayon lang sa imo ha mga saba og kanang at the time siguro mag 12 years old pa akong anak ato. Kasayon lang sa imo mga saba og bata. Wala ka na ngayo og information ba daan sa kauban nimo sa crew kung gipa-check nimo among table kung naa ba gyud mi fork and knives bago ka niingon nga nahatagan nami. Kay kung makaingon siya og statement mga nahatagan mi certain kayo siya ba? Pero wala niya gipa-check daan kung na kay wala ba yun mi na servan. Mo gani no ngano mangayo man mo gusto di ay mo. Sayon kay ka makakasaba og 12 to no kay nakalimot namang jud ko pero sayon kay ka makapangasabag 12 years old kay 12 years old man no. Pero karon na naman ko diri dito kasabi daw ko. Gingnan ako siya. Lain ka ayo, dili ko ganahan na. Ana maguna mo gud tawo nga kanang maanoy og bata for no reason. For no reason jud. Na di mga tawo nga ana. Na di tawo nga ana. Which is that's me. Sa laing bata nga dili nako close. Like dili nako pamangkin, dili nako anak. Dili anak sa akong friend, ana good. Kanang dili nako kaila nga bata, dili ko fond og bata. I relate. I can relate. There Can you understand kids. me? Yes. I think you will understand me. I think people here in our listeners would understand me, especially tong kanang feel nimo imong anak like cute. I can relate 100%. Feeling nimo kanang cute ilang anak. Magplastikan ka bitaw na bro. You're thinking my son is the only cute thing in the world. Abi sa una, abi nako dili ko ganahan og mga bata, no. Pero katong nagkaanak si Darling, ay cute jud kayo ako mga pagumangkon sila tanan. Pero naayo ban bata ba nga? Nganong ako ang mga pagumangkon cute, ang uman bata dili. Or ana no? Oh. Oy ana imong feeling ba? Oh, nya karon akong anak, nganong cute akong anak, ang uban bata dili. Uy ako ang banade katuonan gina siya. Oh. Katuonan gina siya kring. Gilas gina siya sa tanawa ra gud si Kian ma. Tanawa iyang mga classmate. Oh. Tanawa, ngano day pa? Tanawa, ngano day ay? Siya ray gwapo. Wala na si Nathaniel Blanc. Promise, bagulan na niya kiingon. Bagulan ni mga 2 weeks ago siguro. Ala ka ay. Tanawa ra nga classmate ni Gian. Ngano day ay? Tanawa niya. Tanawa imong anak. Ngano man? Siya ray gwapo. Noon man taon niya akong bana. Ingana gud na feeling. Ingana ang feeling ba niya? Siguro katong cashier kay annoyed siya for some reason nga ang bata nangayo og fork and knives for no reason nasuko siya. I don't know pero basta no dili pwede wala justisya. Awayon. Awayon dapat. Awayon balik. Nagpasalamat gud ko. Nangayo jud kog manager. Nagpasalamat ko nga gipagtanggol nimo. Oo. Nagpasalamat ko. You're welcome. Na-appreciate na ko na. You're welcome. Ingana man ko perminti. Kay dili ko ganahan og ingon ana. Ingana man ko perminti. Anyone who comes from my children and my husband, they answer to me. Pero naglampot na puta kring. Napa man may isa ka 7-Eleven story. Napa di. Sige go. Napa oy. Sige po. Asa na to? Gipost sa R Philippines. Kabalo ba ka ang R Philippines? Wala ko kabalo. Wala lang, toxic siya na place. Anyway. Toxic man dyan ang Reddit, guys. Labi na kung matumog ar Davao. Ay actually, everywhere. Naay mga pili lang kaya ng mga wholesome communities. Pero kasagaran sa Reddit, yun, toxic yun. Pero ako, kung ato lang ko Reddit, dito ko sa kanang mga diseases and RuPaul's Drag Race. Diseases! Kanang kung mag-google ko o kanang mga sakit-sakit god. Usahay diya mo ko itudlo sa Google search result ako dito ko magbasa-basa ang ano diya. Magbuot lagi mo sa akong mga unsa mo day mo? Ayaw pagbuot. Pagbuot. Gani. Sige go. So ani ni siya. Ang giingon ni newbies blank. Ang yang giingon kay
So I've already told this story to my friends and asked their thoughts or opinions about it, but they never gave serious comments about it. Ay, Time sabi, humot ka kung buhok. Humot Ay, siya. oh, Ganan ko okay. sa kuan ako napalit na conditioner. Oh, dili na ko masimot ang buhok eh. Mabuhok kayo, di kabot. Sige, go ba? Padayon. So she already told the story to her friends and family. Unya. Never gave serious comments about it. So, in this case, maghatag ta niya og serious comments. Kay wa daw niya nakuha ang serious Mabuot man comments. siya sa ako. Kung dili serious ang comment. Last year, way back, I think around mid-August. Last year, mid-August. So, it was like 2022 ni nahitabo. Okay. It was my first time buying condoms, and the first thing that came to my mind was to buy from a local 7-Eleven near me. Unya. Was pretty nervous, so I bought a bunch of stuff before going to the counter and finally grabbing a packed Durex. Just when the cashier was about to scan the item, she looked at me and was shocked and put the item back. And then? Na-imagine mo ang nang sa cashier na na-shock. Unya gibalik daw ang item. Wala gipaskan. I asked, ay, di po pwede? She shook his head. She shook her head. I was a third-year college at that time and was wearing my ID. Ay, naka-uniform siya. I feel a little bit of shame in me. So I bought condoms in our local drugstore. And surprisingly, the cashier was a lot more nicer. Just graduated last July and I only buy condoms from drugstores from now on. Any thoughts about the scenario I was put through or explanation why the cashier was like that? Let me just give you a serious comment. Serious feedback. Si cashier is J.K. Rowling. She would impose her opinions on you. Oo, murag ipugos niya yung pagtuo sa imuha. Oo. Kung nagtuo siya nga bata ka, nagtuo siya nga di ka pa pwede mag premarital sex. Ay, mo naman daw na ang uso ron, sex. If ang pagtuo niya is dili ka pa pwede maging anak, dili ka niya tagaan. Si J.K. Rowling to in Bisaya, in a Filipino version. Mao to ako mong pagtuo nga gibuhat niya sa imuha, which is bad. She's imposing her beliefs on you. That's my serious comment. And I think the pharmacy or drugstore gave you the condom without hesitation because probably that was a pharmacist and she's very educated and she educated, yep. Yep. License. And she knows she or he. Oh, he or she or them or they know the consequences if you don't use it. Yep. Yeah. So, ang comparison is educated and we don't know, Ms. Simpsons. We don't know the 7-Eleven cashier if they're educated or not. Basta the pharmacist was educated and they know better and they know what would happen if they didn't let you buy the condoms. And so they gave you it. They gave it to you. Mura ra gud kanang magpahimo ka og kanang cake. Then kung tahay ang imuhang gusto ipa-design kay kanang mga otenables. Nadjay mo balibad nimo. Na mo balibad nimo kay. Katungod po nila ang mo balibad po. My belief is I don't want to serve you that kind of cake, so go somewhere else. Ana lang god. So na sila believe nga ipugos sila sa imuha, which is you can't do anything about it. Pero kanang cashier di man siya tag-iya. Dili siya tag-iya. Di siya tag-iya sa 7-Eleven. Cashier siya. What if tag-iya jud to? Murag pinakuan. What if tag-iya to? What if ni absent ang iyang mga cashier siya ni puli? Kanang undercover boss. Pwede. What if lang jud? Katulad po na kung now, I think my allergies are like creeping in, you know? Ano pagkaman, kaning mga ubang tao, sorryhan ta mo ba, kamong mga tao, ayaw mong pagbuot sa mga tao kung sa'yo paliton nila. Labaw na kung legal raman pod. Legal man na mapalit. May kuan na, kanang mga space brownie na, mga mga bato-bato sa langit. Like sigarilyo na og liquor. Hala, naabay regulation na.
18. Nga 18 plus lang ang condoms. Pero she's or he, we don't know the gender of the person. They we don't know we don't know they gender. We don't know how old are they. We don't know how old. Pero actually, natay theory sa how old are they. Malisudan yun. How old they are? How old they are, ano? Ah. Third year college is about kuan 18, 19, 20 years old. 20. Oh, naradara. 20 lagi. 20 or 21. Between 19 to 21 years old. Ang third year. Oh, third year. Okay. Kay pag 18 ni mo ni graduate ka senior high school. So musulod ka sa first year college ni mo as 18 or 19. So kung 3 years ka, 18, 19, 20. Ay, legal naman ti ay. Kung Gani. kintahay na amang galing na regulation. Maski pag sigarilyo or alcohol, di man na problema. Kaya di ba 18 plus man dapat ang mga sigarilyo, mga alcohol? Oh. Pero wala ba yung regulation sa condoms? Magani na ako. Wala man i-appeal sa regulation nga kanang bawal mo palit ang dili 18 or what. Papalitan na ninyo. Uy, dagan biya kay HIV ron. Bitaw no, wala kayo na regulation. Papalitan ninyo. Uy, gusto ninyo yung magkalat na hinuon nga sakit ha? Mao gani no. Gusto ninyo dagan kayong STDs, STIs, gusto ninyo premature, unsay tawag ni? Premature. Teenage pregnancies? Oh, teenage pregnancies. Uy, pangarap ko na ko, Krino. Kabalo ka pa. Giingon na ako sa kumbana. Pangarap na ko maging producer. Naingon na ako sa mga. I want to produce something, like for this podcast, I want to produce. Diba? If there are other aspiring podcasters out there, I want to produce your podcast. Dili ako ang mag-host, but I want to create the production. Like, kung say content create content. Create content, produce whatever type of content you want to produce. Tapos nakoy ka ng pangarap ba sa una pa ni na ako gingon sa kumbana. Gusto ko mag-documentary nga sundan ang life sa isa ka tao, ordinary person lang good. Sundan lang iyang life. Kung interesting siya nga tao ha. Not I said ordinary tao. Yeah, I said ordinary pero dapat interesting iyang life and lifestyle. So for example, masyag si Small Loud kanang bilyonarya nga. Dili man na normal people. Ganino. Ay, basin gusto ka og sugar baby, sundan-sundan unsa iyang kinabuhi as a sugar baby. Morgana or kanang mga hoe. Mga sex workers. Sex workers. Hoe jud mo gingon. Grabe si Darling, kana sundan-sundan ako ilang life. Di ko makialam. Magsunod-sunod lang ang camera ni akong director, ba? Pag ingon mo teenage pregnancies, gusto ko magsunod-sunod og mga ana. Sundan-sundan sila sa ilang life kanang mga teenage moms. Dili ang yun sa paghimo, no sa demo. Ang ilang life teenage moms nga nabuntis na. Humana nanganak na. Kay nakakita kog show nga 16 and pregnant na siguro to or teenage moms. Naana yung mga ingon na nakatanong ko mga 3 seasons man yata to. Basta mas yun lang kung tanong sa TV mo, no? Na-realize ko karon halang lainan ako, no? Dagan ko ginatanaw. Ngano man na? You have a lot of time on your hands. Anyway, mo lang to. Ganahan ko, gusto ko mag-produce yung anak. Sundan-sundan ako. Sige, manganak pa. Mag-judge. Ang ihanto mo kay para mahadlok ang uban. Awareness man na siya. Awareness na. Awareness kay dili dili dapat mo mag teenage pregnancies. Kay para mapog nga nato ang teenage pregnancies kay unsa kalisod ang kinabuhi. Dili sa yun. Kabalo ba mo hantod karon? Wala ko'y baby ha. Wala ko'y baby. Ang among kinamanghuran is 10 years old. Ang bunso na kong anak, 10 years old. Kabalo ba mo nga murag ikatulumi mo palit og gatas sa isa ka bulan? Ikatulumi mo palit og anak kadako nga Bear Brand sa isa ka bulan. Kaya hantod karon nagagatas ipon sila. Maski nga akong 15 years old, magtimpla-timpla pa na siya milk. Di ba? 15 na, 12, 10, maggatas gapon, kamo mga anak mo sige. Panganak mo kay lisod kaayo ang kinabuhi ron. Ani ni siya. You can never pugong teenagers. Their hormones are raging. Their hormones are all over the place.
kung bawalan nimo sila, they will find ways. So, just give them a safe alternative. Yeah, let them buy it. Let them buy it. Para dili sila mga anak, para dili sila mahimong teenage parents because life today is so difficult. Ako nanganak ko 26, manyata ko nanganak. And I was traumatized and and I never had another child. Unsa na ba kaya tong mga 16? Oh, mo gani no. I realized I've never asked money from my mom ever since I was 16. Oh. Because I was, yes. That's why I want to cover them to raise awareness. Yes. Oo. Darling worked hard. Yes, I did. I think, kanang lami na kay mo retire. Early kay ko nagtrabaho. Kabalo ba mo? She done had her, sis. Oh, I done had her, sis. Grabe. Tapos, kanang, nako'y pangarap po na kanang, unsa gito kong gingon sa mga pang sa una pa mga ito Pero basta gusto ko maging sundan ng mga tao tas i-upload documentaries. Murag wala mo ko tayo ingana nga style. Gusto na ko trashy shows pod. Kanang murag first date, blind dating, then isundan na to ang sa ilang outcome sa blind dates. Oh, mangita na. Dagan kay kog ideas ba? Mangita og shows nga naa na sa America and just need a Filipino version. Oh yeah. I just need like a financer. Dagan kay ko idea sa akong brain. Kanang likot kayo gani kan dagan kay bitok ang utok. Dagan kay mga idea. Anyway, tama di ay. Basig na ay kan mga aspiring good na podcasters. You wanna ask help from us? I'm down with like replying kung sa ibato ninyo. Oh, okay. Kay, that's very nice of you. Dagan man gud kayo kanang dili dagan kayo sa naay group tangag nga giapilan. Ako lang masiguro. Sa kanang Creative Podcast Philippines, kanang Facebook group na siya. Dagan nga nag-chat dito, paano daw mag-start mag-podcast, paano daw mag-start mga inganay-ana, good. Ano bang gamitin na mic? Lamig sila tubagon dito ba? Just start. You don't need equipment. You don't need an equipment. We used this when we started. Uy, makita na kong game. We used this when we started. Makita no. Oo. Just start because ang kalaban sa success is doubt. Not just what I mean is yes, doubt, yes, but procrastination. Ay, bantog ra dili ko successful. Okay, kung pirmi lang kay delay, wala it will never happen. So just start even if you don't have it. Tas kung unsa imong gusto na content, like what is my content about? Unsa man? Let me help you. Wow. You're so nice. For free. I just want to help. Kay nangutana na stun ko katong naingon si Nathaniel, perfection is the enemy of progress. Hala, wow. Kuya wa ba ani ng mga palakpaki o katong daghan nga palakpak? Usab. Nag-comment si Nathaniel Blank, ingon siya, perfection is the enemy of progress. It's real. Let me break it down. Kung sige kag ka na, huy, dili sa ko mag-start og podcast, need pa na ko mupalit atong Sennheiser na mic, gusto na ko mupalit atong kanang Yamaha na kuaning ani equipment and stuff like that. If you really want to be perfect, you can never start. Kay kung gusto nimo ma-perfect, dugay pa na siya. And also, it does not exist. Yeah. There's no perfect equipment. There's no perfect host. There's no perfect content. There's no perfect anything. Just start. Whatever you have, just start. Diba? Ano na yung ana tayo? Inspirational kita ron. Ala na-inspire ko. Kaya ako siguro to ang nag-post dito, how to start. Diloy, Tagalog man to. How do I start? Pwede pong pa-help. Nilabi kayo mong reply dito. Pero, ay na lang, Gusto ko matabang o dili? Tigil, Tagalog, manggulisod kayo. Gwapo na mga tabang sa kuha, Bisaya. Kay, wala ko naman sa akong sentence, ha? Na-stun ko, kay diba, recently, we had an onboarding with the Pod Network. Congratulations to us. We are officially signed. Yay! We can say that now because it happened. We're official. We're officially signed with the Pod Network, one of their podcasters in their agency. Yes, thank you. Tapos
ipangutana mi nila kung if napa daw tay laing nibalaan na podcasters na Bisaya, we can refer them to them. Wa ko'y maingon. Wala mi maisip. Wala mi maisip because when we searched for specifically Mindanao niya akong pasabot ha kay naa may mga podcasters sa Visayas or sa Visayas. sa Visayas na aman. Daghan. Pero specifically Mindanao to ang iyang pasabot. Pag ingon niya sa ko ato murag nastan ko ha murag wala man jud. Wala kaayoy consistent ba akong pasabot. Like every week na output na ay upload sa Spotify. Kanang di gyud ma-absent ba para sa tuwa. Buyag. Thank you so much my sound engineer. You are now one of my elite sound engineers. Buyag kaayo mi niya. Maisip na ko ba nga kisa man search na ko sa Spotify wala. Oh my God. Wala na sila uploads pero from 2021, 2019, 2020. Wala yung mga recent uploads. Dili ka na every week, dili weekly ang upload. Maski man lang monthly, wala yung monthly. Muna makuhan ko masaya pero lisod bitaw siya lisod siya i-consistent. Lisod i-consistent. Labi na kung nakay full-time job. Thankfully we don't. Mauna because we don't got jobs. No. Darling has a job but delegated. Tama na, di alam tako to mo ingon. Delegated. Okay, tama na. Delegated. Yes, mabalik ta sa ato ang subject nga let people buy condoms, please. We don't want any teenage pregnancies. And we don't want your opinion. You we are don't a want business. Unwanted pregnancies. You're selling a product. Let them buy that product. Ano mo magpapalit? Yep. Jugoon pud mo no. Let us avoid STIs and STDs. And HIVs. Apil naman siguro ang HIV sa STIs and STDs. O kanang mga mo yung po ako kagid sa baba pero I think that's included in the STDs. Apil na. STIs and STDs. Mo pito ka nang usay good ka na makita ko. Ay yun sa. Makita og tao ba nga kanang kaatubang nako mag-stress ako aniya. Kanang nagoy ng mga buti-buti diri. Maisip nako ba ano nga naman mo? Ang eskwelahan nga STI. They didn't realize. What an unfortunate name for a school. Gani no. Napa ba STI ron? Napa. Kuya mo nila, oy. Napa ba STI ron? Are they gonna change their name? STD daw. Kanang technology nga school ba na college? Anyway, let people and let us normalize. Let us normalize. Okay? I-normalize na kay para dili ta managhan ang mga may sakit, ang mga teenage moms. Oo. No, dili ka makaingon og teenage dads, no. Kay kung mabuntis na, mudlakaw ra na ang lalaki. Correct ko. Ang mom ang mabilin. Correct kong. Kita mo atong bata nga gibilin sa silin bag? Sa silin paper bag. Do you want more of those? Gani, no. Tapos, narcissistic kay mama ato ba? Please don't change his name. Why? Pangit po kay pangalan, Brian Drake. Why? Ay, tayo sa context. Taga-isla context. Na ay bata nga nakitaan sa usa ka, I don't know where. Basta diri la to sa Davao City. Sa sulod sa paper bag. Gibilin sa usa ka susulod nga silin sa paper bag. Newborn baby. A newborn baby niya na ay note. Note. Sa makakita, please take care of him as your own. Murag ana to. I'm Nag-English sorry. Nag-English pa. Nag-English. Davao City ni. Davao City ni. Please don't change his name. Brian Drake. Pangit yung pangalan. Gabi ka buki. Please don't change his name. Why? You're so narcissistic. Narcissistic to nga bata ato kay please don't. Why? So you can find him in the future? Nope. Don't do that. I advise whoever's taking care of him now to change his name. ASAP. Naaman sa SPMC tong bata ato gi alagaan sa ward sa akong bana ba. Nagpulihanay daw sila dito og pagkaon. Ay kaluoy po. Tawag nila sa bata kay si Silino. Kay silin man na paper bag. Ay kaluoy pud bata. Ay cute ra ba kaayo. Lain na po ninyo. Ngano Silino man na inyong ipangalan sa bata. Kaya gibilin sa silin bag. Basta. Gusto mo, do you want more of those? No, we don't. Nyamora to, 7-Eleven, naminaw mo? 7-Eleven, palihog ko. Pagtarong mo, tarong nga na inyo ang establishment nila.
She thought the cashier thought she was helpful, but no, you weren't. No? No. Mm-mm. I think you thought your intentions were good, but no. They think their intentions are good. They always think that. They always do. They don't say something and think magusulti ko ni para maging negative. Magusulti ko ni para mga way. No. They always think that. They always think that they're good and the best and the hero of the story. So pagtuon niya, pag dili makapalit og condom, cancel. Ay, dili, uy. Dili, uy. Dili na makancel. Unsa di ay. Pero may gani, bright ning nagpost, kay nipalit siya sa lain. Dito Di na siya sa makancel. Uy, drugstore. si Nathaniel Blanc sa una, di na makancel. Masking way kaon. Di na siya makancel. Kasi, kugihan dyo, di makancel. Mauna. Sunod. Nagsunod-sunod. Kung ano pa gani akong bana, kung wala do ko naligate, nalabaw na kay pandemic, naraming duwas balay perminti. Hala, uno. Oh. Basig walo. Walo na mo nga nagkaroon. Ala, bright mo. You did the good decision of cut. Your tubes are cut or tied? Cut. Huy, na mga horror stories anang tied, uy. Gani no, nga natanggal daw. Natanggal, naluag. Naluag. Kay murag hilo lang man na, murag surgical thread ba. Oh. Either naluag, tapos nabuntis usab, or ectopic pregnancy. Kanang diri lang. Kadi kagawas. Kay di kagawas ang bata. Di ka adto sa ovaries ba kung Okay, asa ang base. napahikot. Kung napahikot. Wala Kay kahadlok ana. cells ba ng sperm. So Gani. gagmay kay sila. Maski pag natay na, kung naadyo'y gamayng banga, ganong dili. Gani no. Ganino, bugwa po doy. Kabi ka bugo po na ay. Uy, anak ko, I need proof of purchase. Giputol sa akong doctor. Then, gihatag ni sa ko ang mga naputol. Ay, okay. Gipusulod niya og kanang jar. So, nakoy, memories. Ay, Abot asa na turon. Murag gilabay na yata. Wala kalain po ni mo. Pero nakoy, na ebidensya nga na, putol jud niya. Oo, at least you know. Yes, I do. Oo. Unya mura to guys. Mara to guys. Uy, grabe naman punta ka banding ron. Uy, dugay kita na human. Manihapon na mi. Manihapon na mi guys. Kay gigutom naman mi gamay. Gutom na mi. Pagay ko kaluto, nakalungag, wala pa. Uy, alas 9 na mi makakaon. Katul kay akong ilong. Ay, nagbutang man din siya gidad. I was 22 at that time. Di ba? Mas older pa sa ako ang theory. Kamu ba, no? Kamu, 7-Eleven, paminaw mo, no? No? Nga pagkahuman. Tesa. So, itong Miss Academy word. Namatay ka. I thought we could just come up with something while talking. I totally missed it. Gani, no? Ay, namoy boy. Ay, uno. Namoy boy. Sige, namoy boy. Labright ka. Namoy boy or boy. Wait. Unsa to inomon? Magbisda ka din na tabi. Go. I-play na ring. Bisda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is boy or namoy boy. Namoy boy. Si Habibi namoy boy sa Sikihor. Oo. It's a person who's throwing words back at you to kanang murag to point out what he or she or what that person gave you or provided for you, and in return, why aren't you providing back or giving back? Morgana ba? Morgana, no? Tama ba ko? Explain nagtarong, be.
So, unsa man. Ang tao nga namoy boy, kay murag pangayo niya og usab. Gihatag niya pero abin ni mo way bayad pero di ay manumbat sa Tagalog. Oh, Manumbat. Sumbat. Oo, mo na siya ang iyang Tagalog na translation. Murag og pag-ingon namo nga si Habibi og Shion na muy boy sa mga taga Sikihor. Kay kuno gipromote po doon nilang Sikihor pero wala doy nag-thank you man lang sa ilaha. So mo to ang example sentence I hope na nagets ninyo from the example. Right? Yeah. Oo. I think mura namoy boy specifically is somebody who weaponizes what they did for you against you. Gihimo niyang bala, weapon. I did all this and that for you. And I need you to do the same. Nangay ko kay co-pilot og meaning ano siya. It refers to reproaching or reminding someone of a favor or help given, often in a way that makes them feel indebted or guilty. It's considered ungracious behavior in Filipino culture. So, na English translation, ani? What is it? Hala, wala mo uy, proud kay ko. Murag Filipino lang siya nga word. Filipino or Bisaya lang siya na word. Wala siya direct English translation. Wala. It means, in English, nanumbat or namuyboy can be translated to reproach. We don't use that word. Nobody use it. That's the first time I've heard of that word, reproach. Reproach. Masking sa movies, you don't hear it. No. Naay recent lang ko nakitaan nga kanang you're using your kanang unsa ni? It's the person who is namoyboy or the person who is namoyboy is somebody who's using the help given. Yeah, what they did for you in the past, they're now using it against you. Yes, correct. That's a very great explanation. Pero na-proud ko ka, wala siya English nga word nga ginagamit often. Yeah. Oo. Like reproach, I haven't heard that. Yeah, I haven't heard that used. word. Throw something back in someone's face. Specifically, that person who has done something for you in the past, or and thinks they've done something for you and you don't know. Yes. Sometimes Sometimes it's delusional sumbat or delusional buy-buy. No, yutagan balik kunin mo wala man. Oh, di ba ka remember ka? Na magsugod na mga away. Ako ba perminting kuan sa imo ha, nagailis sa imong diaper sa una. Kana mga parents ba nga si Dennis Padilla ba ana siya nung sikat pa ako, nung madami pa ang kita ko sa inyo napunta ang lahat. Kaya alangan naman dili sa ila. Anak man niya asa man din na padung iyang kwarta. Oh, gani bugo no. Bugo. Oh, bugo. O ingon si Crip go Mother B. That's my good friend. Thank you. Hello, good friend. Thank you, Answan. Anyway, that's it. So, muna to guys. Mag-outro na ta. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Ayaw sa mga 7-Eleven people. Dapat sa mga 7-Eleven people. Share this episode to them. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Sa mga naay mga letters diha, kung gusto mo mag-send og letters sa mo sa inyong story with an anonymous name, kamoy bahala. Basahon na mo. Okay? Di mo mailhan. Promise. So, submit it now. Go to diliniadvice.com. There's a form there. You can submit your story there and then send it. We'll read it. I promise. Pero dapat gwapo ang pagkasulat, ha? Na criteria for judging. Gwapo ang mga kama, mga punctuations, mga M-, N-, and everything. Hay! Ma-pressure na sila. Dili, akong style pag magsulat ko, napo ko yung mga moments na nagasulat kong taga sa Facebook.
Magyawyaw ko specifically. Una, ginadraft na ko na sa phone or sa laptop, bahalag mali-mali ang grammar, jud. Bahalag mali-mali. Mali-mali ang punctuation. Butang tanan nimong points. Oo. Tapos, i-copy na ko na tanan, bahalag mali-mali. I-paste na ko na sa Copilot, pero na ko'y prompt before that. Moingon ko, please improve my grammar. Wala lang ko. Tapos, ibalik na niya sa kuha na naka-improve na ang grammar, improve na ang punctuations and everything. Ano lang na siya. So, I'm giving you a tip. That's a tip. Say thank you. Thank you. Go to diliniadvice.com, guys. Dapat dito among QR codes for our GCash and coffee. Basta mo na to. Salamat, good friend Crip, na naminaw sa ato ang episode, nag-apas og paminaw, makatawa, murag tala. Ay, oo. Kami gabiin, ako nagre-listen ko gabi sa mong Sugilanon. Makatawa misa mo sarili Makatawa ko content. sa akong sarili, actually. Maraming buang. I'm so funny, ana. Maski, We're so funny. Onya, moro to, guys. Marato, thank you so much, everybody. See you next time. Bye-bye. Bye, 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 bye.